What's up mga kabaro, no? Maayong hapon mga kabaro. Sa mga karon mga kabaro, no, nalapog ko'y naagian diri sa Buhangin, Davao City. Mga kabaro, na ako sa City Gate sa Gaisano Grand diri sa may Buhangin mga kabaro, no. Ya, na ako'y nakita mga kabaro ba, nagsakay kog motor. Muli nagian gid ako ni sa mga kabaro kay nagsayog motor, ako'y nagian gitukod na. Ini mga kabaro, kana oh. Muli dagway mga kabaro, no. Amani Grand City Gate diri sa may Gaisano Grand City Gate sa Buhangin. Muna itsura mga kabaro, no. Kundo gyapon di mga kabaro. Sa karon mga kabaro, gi-construct pa siya, wala pa siya nahuman. Nya mao ni ang luyo sa City Gate mga kabaro. Mga kabaro ang luyo. Nya mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas niya mao ni itsura niya mga kabaro. Kung mahuman ang Amani Grand, mao ni itsura mga kabaro. Kini siya mo yung itsura. Wow, pagkanindot. Yan mga kabaro, sa diri mga kabaro, ang oras na ito mga kabaro, no, alas 3:30. Init siya pero grabing hapak sa hangin. Nindot kayong hapak sa hangin mga kabaro, no. Nya ano yung mga kabaro, siyempre gaya City Grand, yan, naglikod lang sa Amani Grand City Gate, kundo na. Yan mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas og ato pang tanawon dito sa unahan mga kabaro kung unsa pay nga develop diri dapita, no, diri sa Buhangin. Yan mga kabaro, bani ko ninyo, no. Mga kabaro, kung mahuman ni mga kabaro, kita na ko mga kabaro, na kabaro. Wow, wow, Davao, life is here. Pagkanindot mga kabaro. Yan mga kabaro, no, giluyuhan og wow. Yan mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro, no. Hinahinay lang tas pagbaktas mga kabaro, no. Atong susihon og bukikion ning lugar sa Buhangin mga kabaro, no. Pero dili na ta maabot sa NHC. Next vlog na ko mga kabaro, magpa NHC ko. Pero sa pagkakaroon mga kabaro, diri sa kong apart mga kabaro, no. Mao ni ang landscape diri sa City Gate mga kabaro, no, sa Gaisano Grand. Tak. Oops. Mga kabaro, alas 3 na sa kapuno, no, alas 3:30. Gikan ko nag-duty sa pagkakaroon mga kabaro. Gusto na ko i-vlog ni diri dapita. Mo ni mga kabaro, no, ang kuna ka sa dalan mga kabaro, mo ni makita mga kabaro. Wow, nya mahuman tong kondo mga kabaro, pagkanindot. Ya, daghan na gipantuko diri establishment mga kabaro, no. Tadi mga kabaro, sana bubble black milk tea. Wow. Ya mga kabaro, no. Padayon ta sa pagbaktas-baktas mga kabaro. Kay nakita na ako diri sa Buhangin. Murag nagluyo ra ni ang Gaisano Grand ug ang NCC Mall. Morning gawas mga kabaro. Woo! Ya, diha dayon. Kana diha mga kabaro, mudagan ang mga tuig kanang bakanting lote. O siguro mga kabaro, no, mudagan ang tuig kanang bakanting lote diha. Pundo na puna. Siguro kung dili kondo, commercial building. Nya mga kabaro, no, mutabok ta mga kabaro kay kusog kayo ang impact sa sounds diri mga kabaro. Pasin kung makapiraita. Ano mga kabaro, no? Nya gituyo po na kog tabok para makita gid siya mga kabaro, no? Yun mga kabaro. Wow. Wow. Nya mga kabaro, padayon sa pagbaktas. Oops. Hinsya na mga kabaro kung mag-vlog ani ko mga kabaro nga naay bag sa ako ang likod. Nagpasabutan na mga kabaro, no, gikan kog duty. Uy, grabe. Perti na po ding hinduta mga kabaro. Wow, tagkanindot. Kaya mga kabaro, no, padayon sa pagbaktas mga kabaro, no. May hapon. Oops. Morning gawas mga kabaro, no, sa Gaisano Grand. Kaya karon mga kabaro,
Muadto ta dito sa ilahang eskwelahan nga mga kabaro, Elementary School Speed Center, Buhangin. Uy. Sa mga isda. Uy. Tagpilang kilo sa karne? 80 lang sir. 20. Ah, 20. Sige, salamat ah. Yan mga kabaro, no? Sa gawas sa Gaisano Grand mga kabaro, muna ni ang atbang mga kabaro. Uy. Sa dugay na makauli diri sa Buhangin, no? Katong taga Buhangin. Ang inyong lugar grabe naka-progressive. Mo niyo? Wow. Yan atubang dai Gaisano Grand. Woo! Grabe kanindot mga kabaro, no? Nya sa pagkakaroon mali dalan diha. Ang ngita tagdalan mga kabaro. Oops. Hoy. Haha. Tuara. Ano yung mga kabaro, no? Shout out ko sa kong mga amiga diri sa ko ano sa Star Oil mga kabaro. Sila ang nagpahulam og pena ko ganina kay nakalimot ko sa pagkakaroon mga kabaro. Muagi lang ko. Yeah, salamat ah. Ano yung mga kabaro, kiriya mga kabaro. Makita rin mo na mga kabaro. Diri ka. Wow. Sa una mga kabaro, no, pero akong abot diri sa Davao. Kini nga part diri wala pa ni, dili pa hingani mga kabaro. Bago lang kay nigi pang-develop ning diri sa Buhangin mga kabaro, no. Oops. Gusto kag mga panghapon ng mga kabaro, no, mga isaw. Isaw. Nya mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro, no. Og mutabok ta sa pedestrian. Uy. Oh. Nya mga kabaro, no. Mutabok tas pedestrian lane kay muadto pa ta dito mga kabaro, no. Mga kabaro. Katubang sa Gaisano Grand. Oh. Uy, kalari sa Pasayan. Pilang kilo te? 160. Uy. Ay, dili 320. 160 din siya. Ah, okay, salamat ah. Ano yung mga kabaro, no? Brato rin lang Pasayan mga kabaro niya. Frisco, para pedestrian lane. Oops. Nya mga kabaro, no? Mutabok ta. Nya mo na itsura mga kabaro. Kana ang atubangan. Oops. Ay mga kabaro, no? Ang tabok ko, naka-landscape na ang tabok sa City Gate. Uy. Ah, gidiligan ni kuya. Nya kana diha mga kabaro. Mo na ang bagong building sa Buhangin Central School Speed Center. Wow, pagkanindot. Third floor yata mga kabaro, no? Bago lang na sinahuman mga kabaro. Kana nga building sa elementary school diri sa Buhangin. Unya mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas. Mga kabaro, kung gawas na po ka sa kuan, gawas na po ka sa Gaisano Grand, mo na yung mga sinati mga kabaro. Wow. Para sa nindot kadto mga kabaro, maabot dito niya pero sa pagkakaroon baktas na mga kabaro, no. Sudlo na to ilang palingki diri mga kabaro. Oops. Ohoy. Uy. Mo ni mga kabaro akong giingon. Mo ni ang Gaisano Grand, tapos nagtapad siya mga kabaro, no, ang NCC Mall Buhangin. Oy. Niya kanan diha mga kabaro, mudagan siguro ang 10 years. Kanan diha nga side mga kabaro, no, nagtaasa na po na commercial building. Mabot yun ang panahon mga kabaro. Unya sa pagkakaroon mga kabaro, no, mubaktas ta padulong dito sa may NCC Mall Buhangin. Uy. Dili napita mga kabaro. Grabe, siguro kadako sa ira. Unang-una mga kabaro, no, dako po ning Buhangin district, dako gini siya. Oops. Uy. Ay mga kabaro. Kaya ang oras mga kabaro, no, alas 3:30 sa kapunon. Pero grabe tao mga kabaro. Sa nakita na ako. Woo! Yan mga kabaro, no, napadayon pagbaktas. Og nagtapad na giday sila mga kabaro.
Ang Gaisano Grand o kining NCC Mall Buhangin nagtapad lang siguro ang pagitan mga kabaro no. Ang pagitan no, parking lot lang sa ilalom. Okay kuya. Uy. Tuloy na itong pumunta na mga kabaro no, kung makasunod ba ta sa entrance sa may palengke diri sa Buhangin. Uy, pagkabrato ram digin mga gusto mga kabaro. Oops. Ngato ram mga kabaro. 42, 41, 40, 38. Yan mga kabaro no, para yun tas pagbaktas no. So nakita na ko rin sa Buhangin mga kabaro. Grabe ka progressive. No mga kabaro. Bisag-asa ka puno og tinda. Papalingki ni mga kabaro no. Kaya ka na mga kabaro. NCC Mall. Wow. Dako-dako po siya mga kabaro no. Pero di na tayo abot dito sa Tumoy kay diri ta sa ilang palingki mga kabaro no. Mao ni ang itsura sa palingki diri sa Buhangin mga kabaro. Wow, walay basura, limpyo kay mga kabaro no. Nya arrange kayo ang mga parinda sa kilid-kilid. Organize kayo mga kabaro no. Chinilas, itlog, bugasan. Hoy, yung kanina dali ah. Tanaw na to ni mga kabaro no. Uy. Ay sounds. Oh. Uy, nag-sounds mga kabaro. Sa mga wala kanig Buhangin no, mao ni ang itsura sa palengke diri sa Buhangin mga kabaro no. Uy. Pangita na mga kabaro, limpyo ang pod. Wala ang hugaw. Daghan nag-sounds. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas. Tanaw to di mga kabaro. Uy. Church of God. Nya dito ang dating daan. Di na tama mo dito mga kabaro no, kay makapiright ta sa sounds mga kabaro. Mubalik ta gawas mga kabaro, padung ka sa ilang mga barangay mga kabaro no. Tanaw na to kung sa pay nangabag-o dito mga kabaro. Oops. Muta na to mga kabaro. Ti, tagpila kilo sa inyo ginamos? Ginamos? Oo. Ginamos. Asa ginamos? Kini, unsa man ni? Kani amahong. Oh, mo ni amahong. Kini ginamos? Apo. Pila po kilo ana? 100. Oh! Kini uyap. Uyap. Salamat kay tiha. Yan mga kabaro no, mas barato ilang ginamos diri mga kabaro no kaya sa uban. Yan mga kabaro no. Oops. Mugawas na mga kabaro no. Unta mga kabaro. Kini diri lapos ang tala dito mga kabaro no para dili mabasa ang mamalingki. So sa karon mga kabaro okay ra gyapon kay naay part nga dili ka mabasa, pasilong lang ka pwede. Uy, natay amigo nga si Sir Dorimbes. Sir, mayong hapon. Oh, ano mo ka? Vlog ko sir. Ha? Nag-vlog. Ayaw ko sir. Ha? Oh, dito yapon. Dito yapon ka? Sige sir. Ayaw sir. Ano tong amigo diri mga kabaro no, kabaro na to nga police. Taga Oriental po to mga kabaro no. Tagalupon. Tagalupon no. Bato-bato. Sir Dorinde south out sa ibo no. Yan mga kabaro, padayon na sa pagbaktas. Padung ta sa ilahang barangay. Oops. So nakita gid. Oy, hello. Hi. Kabaro na to nga. Yan mga kabaro no. Padayon sa pagbaktas mga kabaro. So pagkakaroon mga kabaro no, basi mabot ang panahon no, mag-road by dining mawa na po ning mga naninda diri mga kabaro no, kay matag lugar man gud ron sa Davao mga kabaro nagsigi og road by dining sige padako mintras nga kaya papadakan niya no, mabot ang panahon mga kabaro magkaguot ang dalan unya ang atong dalan kung hingani lang kagamay mudagan niya dito napita ba mga kabaro no, pati gaturod na siya napuno na dito og gitawag nga subdivision na kabaro no sa Tigato. Dito pa na daghan dito mga Dika, Camilla ug uban pa mga kabaro no. Mo na nga mabot din ang panahon mga kabaro. Ang Davao City karon na gani mga kabaro no. Gisugda na ang pag road widening sa matag dalan. Siyempre gwapo nga mga kabaro kung walay traffic ang syudad. Tingnan naman,
usa sa paspas o progreso kung dili traffic ang area. Niya mga kabaro no, padayon tas tuwang pagbaktas diriya sa Buhangin mga kabaro no. Nya mo ni ang akong ipakita ko ro. Wow. Kung dili ka taga Buhangin mga kabaro, kung dili ka taga Buhangin, at least bura na po kag hinsuroy mga kabaro no, kung ubanan ko nimo sa ako ang vlog. Kung mga kabaro, kung dool ang Buhangin Central Elementary School Speed Center. Wow. Pagkagwapos mga building diri ah. Yan sa karon mga kabaro no. Mao din lang. Wapo din kayo mga kabaro. Sir, hayang hapon sir. Mo ni mga kabaro no. Nya sa pagkakaroon, mugawas sa mga kabaro paingon ta sa may barangay. Uy. Mangita ta og pedestrian day mga kabaro. Dito ta sa pedestrian lane. Muli po dito mga kabaro no, kay diri man gud sa mong syudad. Simple, disiplinado ta eh. Muwagay kita pedestrian kaya naman lisod kayong madakpan ka kung jaywalking. Tingani ka disiplinado ang Dabawinyo. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas no. Oops. First time na ako nag-vlog diri sa Buhangin area mga kabaro no, kay kasagaran ako Matina, Bagkiruan. Sa karon mga kabaro no. Oops. Hello. Hi. Hello. Yeah mga kabaro, brayo tas sa baktas mga kabaro no. Uy. Brayo tas pagbaktas. Oops. Uy. Ang ganahan maguna ko ning haring orasa mga kabaro, baktas-baktas kay manggawas gid ang imong singot. Anya naka-vlog pa ka. Uy. Uy. Oops. Morning area mga kabaro na. Uy. Sir, tagpila sir? Pirang malo sa taas. 150? 100. Unsa na siya mga isda? Uy, Japanese koi. Japanese koi? Okay. Salamat Uy. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro. Ug ato pantanawon ang dito dapita mga kabaro no. Sa makaya lang sa kuan power mga kabaro no, kung asa ko dalon. Kung asa ko dalon sa kuan pagbaktas-baktas. Oops. Uy. Go dagan. Kaya pwede sige. Kana mga kabaro, Alphonse Cafe and Restaurant, Orange Grove Hotel. Karaan na po na nga hotel diri sa Buhangin. Iyo mga kabaro no, kaning ubos mga kabaro no, flyover ni diri mga kabaro no. Ato lang tanawon mo niya matataod kung makatabog na ta mga kabaro no. Sa pagkakaroon init. Ngita taglandong mga kabaro. Uy. Moadto ta sa barangay mga kabaro. Pwede mo siguro diri ta magi, diri na lang siguro pero mas nindot diri mga kabaro kay matanaw na to ang flyover. Ubay-ubay na gid ang tao diri sa Davao mga kabaro, sa nakita na ko na. Layong kubilay. Pilay multa te? 100. 100 lang. Pero bayad Wala man ko kabalo kay sunod man ko katok gisundan. Oy. Tama ra po natin para maanad tas Davao City nga disiplinado. Dili kay dugay-dugay nang putawa matug daw to. Dugay-dugay dahite. Karon pa jud ko downtown na. Uy, do not enter bawal diri wag ite.
Sir, bawal din mo sir? Di bawal din sir, ang atong iban, sidewalk sir. Ah, okay, okay. Usa ta mo tabog. Dito basta lang may counting sir. Pag mao man ang count, di na ta pwede mo tabog. Ah, okay. Naon ta sir. Kana Oo. targeta sa kanin sir. Salamat sir ah. Sige. Yan mga kabaro, no? Padayon na sa magpaabot mga kabaro, no? Okay. Tagpila po na imo ang broccoli diri ah? Kada 50. 50. Ang kilo? Ang buok? Ang kamay. Ang gamay? Okay na. 30. Sige, sige. Oy, kini murag dala na nato ni. Oops. Yan mga kabaro, no? Disiplinado gid ang mga taga Davao, mga kabaro, no? Kaya ano man, magpaabot sila sa panana mga kabaro. Oh. Dili gid pwede nga mo pataka kag baktas diri sa muang syudad kay madakpan ka o di-walking mga kabaro. Woo! Yan mga kabaro, no? Wag ko ka vlog ito dapita mga kabaro, no? Sa pagkakaroon mga kabaro. Op. Una ang tabok mga kabaro. Oh. Oh. Yung mga kabaro, no? Padayon at pagbaktas mga kabaro. Oops. Tama ra po nga nay penalty kay ano man. Kay kung walay penalty mga kabaro, ang jaywalking himuon manggod sa makadaghan na mga kabaro. Hangtod dili na katuhuan ang mga traffic enforcer. May gyud nga naagi penalty. May gani ni diri ato ang penalty nato diri kwarta. Ang pinakalala jud mga kabaro, no, sa nakita nako sa mga sa nakita nako sa YouTube mga kabaro, no, sa India. Grabe ang India mga kabaro, kay bunalan jud kato ilang stick ba. Katong walay mas dito sa tuwa diri kay penalty man. Dito sila mga kabaro, bunalan kag stick. Yan mga kabaro, no. Padayon na sa batas mga kabaro. Doon na sa barangay. Hoy. Oops. Uy. 22 minutos ako nagbaktas mga kabaro, no. Layo-layo na po naabta na ako eh. Muna mga kabaro, no. Kini nga mga side mga kabaro. Nakita na nako ni mudagan ang napulo ka tuig. Siguro layo ray na puro ka tuig mga kabaro, no. Kanang diha nga side mga kabaro, nagtaasa na nagbuilding. Oy. Oops. Uy, saan yung gitugod? Aha. Sheila Magpali. Pinabol Salon, Sheila B Magpali. Nya. Atong sudlon mga kabaro, no? Kung unsay mga naa diri sa sulod. Notice exclusive for visitor employees, customer and parking only. Okay. Atong tadawon mga kabaro, no? Kung unsay mga naa nga mga establishment diri sulod kay ngano malay mo. Kini akong vlog mohatag og ka o din yung mga kabaro, no? Ang sulod Katalan, Kasiki, medical clinic kunya exit dire. Yan mga kabaro, no? Uy, sa pagkakaroon mga kabaro, padayon tas pag vlog mga kabaro, no? Nya mugawas ta padung ta sa barangay. Padung ta sa barangay mga kabaro, no? Anong tanawan po ang Barangay Buhangin. Oops. Sa nakita na ko mga kabaro, no, dili na ko makaabot siguro sa may NHC. Kaya tungkol mga kabaro, no, ang battery sa kong camera gigamit pa ba na po ni gahapon nya nalimot ko sa pag-charge mga kabaro, no. Uy, may sounds dagan ta. Uy, mani kabaro. Kay sapatos, pantalon. Uy, unsa man nga building diri atong pagkatanaw, no. Uy, kadto ning ispilahan sa ispilahanan niya. Davao Jones Academy mga kabaro, no.
Pag ulag pintura ang building mga kabaro no. Ya sa ubos ay mga tinan. Uy, sir, may hapon. Agad na ko, sir. Ano yung mga kabaro? Uy, timbang. Nasa bangko sa ubos. Pero kini mga kabaro nga building, Davao Jones Academy. Yan mga kabaro kanang atbang, na Palawan. So si klase po na mga kabaro sa atbang. Oh? Muna yung mga kabaro ngayon. Buhangin District Hall. Muna yung mga kabaro no? Ang Buhangin District Hall. Sunod na mga kabaro no? O magtanatan-aw. Yan mga kabaro. Oops. Karang diha covered court. Kini ang covered court mga kabaro no? O nakahinumdum mo katong giganap diri sa Davao ang flip top kung sa tunga tuig. Uy, sa karon din mga kabaro. Muna yung status diri mga kabaro no? Sa Buhangin Gym. Oh, nagaripak sila o sa dalun. Uy, ano yung mga kabaro? Siguro asa na ipangatag. Hi ma'am, mayong hapon. Asa ni dalon ma'am inyong gitang ripak? Dili na sa ano sa sir ka na sa Asa ma'am? Saan na dalon ma'am? ay ano rin siya sir kana mga kanil sa 6 ka ba kung tinatagan na mo by purok. Ma'am? By purok. Bay purok diri sa Buhangin lang. Opo. Okay. Way labot ang uban no, kundi sa Buhangin lang gid siya. Yes po. Sige. Unsa may mga sulod ani ma'am? Bugas. Ano, tinapa o chiklo. Pila pag kilong bugas ma'am? Sulod. Kabalong sir kung pila. Daghang salamat ma'am. Uy, naaday sila mga kabaro no kung baha-baha pud mga kabaro. Napud sila uy. Nindot ni mga kabaro. Kung baha-baha. Sa pagkakaroon mga kabaro no, wala na yung ginagamit. Kaya ano, wala pa may baha. Ano yung mga kabaro? Ano yung mga kabaro no? Pero ayun sa baktas mga kabaro. Matanaw pa tagong tayo mga kabaguhan sa lugar. Ma'am, salamat ma'am. Ano yung mga kabaro no? Uy, sa una mga kabaro, wala pa yung pandemic. Kining area mga kabaro, hingarong orasa, ginadulaan ni diri mga kabaro no? Sa pagkakaroon, gigamit siya mga kabaro, repack sa mga canned goods. Oops. Gawas na mga kabaro no? Uy. Hoy mga kabaro, ang ilang Buhangin District Hall. Kaya mga kabaro, uy, unsa nang bagong building dia. Tabok na mga kabaro no? Oh. Oops. Tanaw na ito mga kabaro no? Tanaw mga kabaro. Tabok tas pedestrian mga kabaro no? Oops. Aha. Oops. Oh. Wala pa kabalo mga kabaro. Kumunta din commercial building. Uy, pagkanindot. Ay, kuya, pwede bang utana? Pwede bang utana ya? Ya, mangutana kuya, unsa di siya nga commercial building? Utana po sa baba na po. Ay, sige. Ay, salamat sir. Sisyon na baro no? Ay, baro. Barangay Buhangin Proper Multipurpose Gym. Oops. Wala naman si kuya. Uy. Apartment na ya? Okay. Dapila na sa highway no? Sige, salamat Ano yung mga kabaro no? Apartment dito. Atong pangutanaan mga kabaro no? Nga building. Kaya mga kabaro, para yun nas magbaktas mga kabaro no? Tanawang pa nato ng uban dito mga kabaro no? Uy. Oops. Uy. Grabe nga silbato. Sakit sa lunggan. Ano yung mga kabaro? Uy. Mga kabaro. Sana po yung mga potangan diri. Islay. Diri mga kabaro.
Unya mga kabaro, dili na kayo na ako taso na ako ang vlog diri sa part 1 ako sa buhangin mga kabaro, no. Dili mo na ako basta-basta siya nga malibot og baktas mga kabaro tungod kay dako-dako ang magul mo ning buhangin mga kabaro. Naidalan pa airport ug napoy dalan pa dako daw. Ya, dito sa diversion. Muna mga kabaro nga dili na ako basta-basta siya nga mabaktas lang og isa ka oras mga kabaro, no. Kinanglan gahinan gini mo siya ka oras. Nya mga kabaro, kini mo akong vlog. Di ko gusto nga na-edit mga kabaro, no. Gusto na ako nga vlog mga kabaro, wala gina siya edit. Oy. Pag pinindot. Nya, uy. May bago diri mga kabaro, nga gitungkol mga kabaro. Sila? Buenas Appliance. Oy. Hello. Hello ya. Mari mga kabaro. Oh. Nakita na mga kabaro, kana mga kabaro. Uy. Bagong building dito sa buhangin mga kabaro, no. Buenas Appliance. Uy. Barber shop. Ang sa pa dito mga kabaro. Kana dia mga kabaro, urag og dugay-dugay na mo nga taga-Davao mga kabaro, no, nga dugay na kuha ka uli. Nagyapon na nga to ang kuan mga kabaro, no. Balbakwahan sa buhangin. Dito tataman mga kabaro kay kanan dili nga side mga kabaro. Nagyapon tayo ipakita diri mga kabaro, no. Nindot unta mo laho sa Inichi buhangin mga kabaro. Apan ang akong battery mga kabaro, lagi na jud kakaya og dito pa ko mo lahos sa may Inichi buhangin. Nya mga kabaro, no. Uy. Mga kabaro, no. Karaan naman gani diri gini isa ni. Balbakwahan sa buhangin nya. Big Race Kambingan Bulalo. Wow, pagkalami. Nya mga kabaro, ano ning building sa mga dialysis center. May dialysis center diri mga kabaro. Nya mga kabaro, no, diri na nako putlo na akong vlog sa buhangin mga kabaro. Ug tanawon sa nato ning isa diri mga kabaro. Uy. Masanggid bugasan retailer buhangin. Oy. Ano yung kabaro, no? Fiesta Appliance sa buhangin. Nya mga kabaro, diri na nako putlo na akong vlog sa buhangin. Daghang salamat sa pagkuyog. See you next video.